18 ang nadugang nga COVID positive sa dakbayan sa Talisay. Hinuon may nadugang usab nga 14 ka mga bag-ong recoveries. Silian Sinkulan sa report. Base sa post sa Talisay City PIO, nga 18 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 ang nadugang sa dakbayan sa Talisay. Sa pagkakaron, moabot na ngadto sa 639 ang total number of cases sa dakbayan. Anaa sa 203 niini ang mga aktibong kaso. Nag-una gihapon ang barangay Dumlog nga adunay labing daghang aktibong kaso. Apan mas ubos na kini itandi sa miaging semana nga karon adunay 23 ka mga aktibong kaso. Stay at home lang ba, dili lang ta maggawas-gawas. Ang katulang na ay quarantine mo lagi mo gawas para safety. Gawas na ng mga bata, gabi nga ang mga ginikanan. Wanon gyud madlongon yung mga anak. Gisundan kini sa barangay Lawaan 1 nga may 22 ka mga active cases ug dayon barangay San Isidro nga may 21. Hinuon mas daghan gihapon ang mga natalang recovery sa dakbayan, diin may 14 ka mga recoveries ang nadungak. Sa pagkakaron miabot na sa 365 ang mga nakrecover samtang 61 usab ang mga mitaliwan. Uban ni Renante Cañones, Dian Singkulan, Balitang Bisdak.